Nakita na ang bagong himugso nga baby boy nga nawala human giingong gidagit sa usa ka babae sa Davao City. Human sa kapintulo ka adlaw nga pagkawala, nakita na ang duha ka semana pala nga baby boy nga giingong gidagit sa usa ka wala pa mailhing babae sa Centennial Park, San Pedro Street, Barangay 38-D, Davao City niadtong February 17. Napalgan kini Martes sa gabi sa sidewalk sa Metro Circle sa Barangay 2A, Davao City. Sumala sa Davao City Police Office, usa ka magtutudlo nga si Ira Bayo Mojado ug kauban nga si Jasper Abi-Abi, pulos 22 anyos, nga taga Maa, Davao City ang nakakita sa bata. Sumala nila na matikdan nila ang bata nga giputos sa panapton ug migawas ang paa niini. Pag-abli nila sa panapton, usa kini ka baby ug gilayong gidala sa kapulisan. Ginansab gi-endorse sa kapulisan ang baby ngadto sa ginikanan niini. Ilabihan ang kalipay sa mga ginikanan ug nagpasalamat sila sa kapulisan ug sa nakakita sa ilang anak. Sumala sa kapulisan, padayon gyapon ang ilang pagpangita sa giingong midagit sa baby nga usa ka wala pa mailhing babae. Pinagi sa CCTV sa lugar nga posibleng nakakuha sa insidente.